for videos today guys. Magkuan ta ning kuan guys, avocado ato ning sliceon. Kuan day guys, ang among avocado ay taas kay tanan guys. Tag-as murag utin sa kabayo. Na taas kaayo siya guys. Lami kay siya, wala siya ugat-ugat. Duha ni kabuok. Pero lami kay siya unod. Sa amo ng silingan guys. Hinatag sa among silingan. Managhiwa atong butangan og ibap lang ato isagol, dili na to kamayan kay lami naman kaayo. Atong butang usa ka kaan sa kalata nga ibap. Oy, bayo lubagi aron mahurot. Ato din ang ukay-ukayon, ato na siyang sagulon guys. Atong sagulon, atong pinupinuhon para mudaghan. Di ba? Lami kay ning avocado guys. Karon magkuha na tag plato, ato nang butangan ng atong bowl. Kay mukaon na tag sugod ron. Di ba? Naglaway na jud kong nagtan-aw ani guys. Sige pa kalami sa avocado. Labi na kay hinatag guys, lamot jud kalami guys. Shout out sa nanghatag. Ang nanghatag ana, amigo ni Humba. Shout out ni Lalang. Nanghatag og avocado. Lami kay avocado. Lami kayo. Ako'y nag-una-una kay wala pa man sila. Ako'y ni unang kaon guys. Mora na. Karon mag-shake sa taron og dragon fruit. Dragon fruit. Ato ni shake. Shake na to. Kay lami man sa din dragon fruit. Mana og shake. Ato tan-awon guys. Di ba guys? Tatakan na to. Lami kayong dragon fruit sad guys. Tawa mura na. Dragon fruit na. Ang usa ka kilo gamay ra kayo. Mura na guys. Thank you for watching. Follow more. I love you more. Bye.